Uy, murag si Papa gid na ba? Lo, nagkuulagi na si Papa. O maulagi na lagi. Nakadungog man ko sa ilang lalis gahapon good na. Ingon naglali sila kay dili magpatuli si Papa. Asa ka kumbana sa? Naara man to diri ganiha, nawala magkalit. Naon taroy libre nga tuli sa barangay da. Ako tong ipatuli kay wa ka ba ko'y tuli. Sus, nakadiptik man guro kong tawhana to. Nga naituli karon sa barangay. Ngano yung kang ako asawa di naganahan ako. Masa may yung kay problema no? About siguro ng tuli-tuli. Kita. Ngano manggid? Ngano maingon ani manggid ko? Kaitas mong kinabuhi karon eh. Haning, di man di kagikan. Naara man di ka diri. Ato ka no sa barangay ha, kay nailibreng tuli dito. Ato dito karon ha. Ay, akong atuon si Papa B, akong sultian. Pa, ayaw pa labi sa imong kagool pa. Kay basin masakit ka pa. Pa, kauna pa kay lami kay imong sudan. Kung nituman pa lang ka sa hangyo ni Mama pa na magpatuli ka. Na, karon unta si Mama sa imong kiliran karon pa. Unya pa, sa imong paminaw karon pa, asa may mas sakit, ang gibiyaan sa asawa or ang magpatuli? Masakit yun siguro ang magpatuli na. Masakit yun siguro ang magpatuli na.